Sure dra. Kalisod. Oops. Ah. Saka gyud. Saka gyud na atong paksiun na siguro ni oy. Oh, bitaw no. What's up mga kabaro no? Sugod sa tuig no, January 3, 2021. Karon mga kabaro no, kuyugan ako ang akong ugangan magpalit siya og bag-ong butang. Ug unsa man kini no atong kuyugi ko ninyo. Sa pinay kong asawa. Mind. Da bandas mama mo palit. Sa import palit siya og bagong butang no, wa pa man kabalo kung unsa na nga bagong butang kay kada tuig man gud kinahanglan na sila paliton nga bagong butang kay sugod sa tuig kay pa buinas daw. Alright mga kabaro no, kuyugi ko ninyo. Meanwhile, Mga kabaro no, mintras nga nagandang pa sila dito sa sulod kay manlakaw may mamalit og bagong butang. Manguha sa tag kamunggay kay sumol na kayo tong ipangkaon na to tong mga minglabay nga adlaw bagong tuig man gud. Mind pagigunit men be nagpaog kamunggay. Ini ang si kameraman. Siguro. Masaka gyud ka? Kahaw musaka oy. Alanan. Sa naman ka. Unsa ni nga bulak? Bulak utot-utot. Sure dra. Kalisod. Oops. Saka gyud. Saka gyud na atong paksigon na siguro ni oy. Oh, bitaw no. Hala. Piyawa gid niya ay. Mara magunggoy makatkat. Yati. Perfect. Daghan. Okay ba? meanwhile, Kabisi ni Kuya Arnold. Magaling kang kupal ka. Pero good magyapon ka. Yeah. Good magyapon. Good. Mga kabaro no, at the same time mga kabaro no, at uning totoo ning kamunggay. Og mingang mitkit man kayo me. Sigaw sunod ang suga. Ani ano, tapos sigaw ang suga. Da. Hayag na ba? Hayag kayo. Ba't siya muli ko lang yun? Mga kabaro, no? Ito rin hawan na ning kamunggay. Samtang ka pa makaabot na sa oras. Hawan na ito ning kamunggay. Hoy! Kisa mo ng cellphone nga gabing. Mga kabaro no, samtang wala pa ta ka lakaw no, magluto na tag paniud to. Muni magsabaw na mig isda kay natagbaw na sila sa manok-manok. Ano siya na din mo siya? Sa Sino kailangan? relax me. Good. Ayo. Lami mo sinabaw kung tamito ni mo mineral. Sabi sa mo tubig. Sa gamitan me? Tubig. Tubig, dahil mineral pagkagod. Bisag bad, good, yapon. Magluto mo ko tinulang isda, no? Unahon na yun yung kamatis para mulasa siya. Nya human, kining luya. Ug human, i-apin nyo lang po yung Bombay. Nya, utang luya, pag human, hindi mo siyang paandaran. Yun, no? Luto na mga kabaro. Yun, no? meanwhile, Mga kabaro, no? Malakaw lang yung mga kabaro.
Karon no na dili gid siguro mi sa SK makapili, wala sila kapili dito sa Agri Homes. So, dili gid siguro yung makapili. SM City. Meanwhile, Sugod sa tuig no, akong ulan nga nagpalit og kuan bagong appliances. Ay sugod los tuig. Ya karon. Kaya tanggalon namin. Sa ako ni. Hindi, kutsilyo, oy. Putol ni. Lamang, usa mo din mo. Good. Good. Hindi naman na yung nagikuha, hindi abriha. Abi na Dili to na ba? hait. Ano? I-unbox na to ni. Ani, oh, dili na hait. Be. Unbox na to kung say Dili, dili. utang halag ko dito. Isa pa. Sila na butang dili, eh. Nay? Katong mga nag-deliver mga butang. Tara! Bigas kami. Yan na. Ay, bangga di ay. Saon na. Bangga di ay. Ay, dakuan, day, uy. Ako, muli kayo naman. Ako po sa balay. Open din na sila dili, eh. Open na na. Oo, open din na siya. Ang saon nila. Open na siya. Pa, ano, oh. Tapos isa ang Dili. mag... Ano na lang yan na lang yung Gumbi. taking. Agong tingnan na rin mo. Oo, taking. Okay. May paliw ko sa kutsilyo. Dako ba yun? Dako, muli. Ni priya. Hindi ka na gusto ka naman. Duloy.